Si Maria mga igsoon, isip siya ang birhen sa kasakit, nagrepresentar diha sa Ebanghelyo ni San Juan nga nagbarog sa tiilan sa krus ni Jesus dito sa Kalbaryo. Duha ka mga imahe ni Maria Santissima mga igsoon diha sa kasakitan nga nahimong bantugan. Ang una, ang gitawag og Stabat Mater, no? Din gihulagway dinhi ang mga kasakitan ni Maria sa tiilan sa krus sa iyang anak. Ang titulo mga igsoon nagpadayag sa iyang pagbakho kasakit, sa iyang dughan o mga kasakitan sa pagtutok sa iyang anak o ang pagsinati sa kapaitan tungod sa sala sa katawhan. Ang laing imahe ni Maria Santissima mga igsoon, kanang imahen sa Pieta, diin nagpadayag o nagpakita kang Birhen Maria nga nagkupot siya sa ulo ni Jesus, sa lawas ni Jesus, no? Human sa paglansang kaniya sa krus, human siya namatay, human siya gitangtang gikan sa krus. Sa wala pa siya gilubong. Ang labing bantugan nga naghimo nini nga imahen sa Pieta, walain si Michelangelo, nga karon makita nato kini sa St. Peter's Basilica dito sa Roma. Sa diha nga gipadayag ang iyang finished product nga carving, no? Ni Michelangelo sa Pieta. Gikomentaryuhan siya nga batan-on ra kaayo ang imahen sa Birhen nga nagkupot sa ulo ni Jesus, nga wa man masibo sa panuigon nga 33 anyos ni Jesus. Muna nga ang artist nga si Michelangelo mga igsoon, iyang gitubag kini nga kato mga babae, women who are chaste retain their beauty longer, which meant that the virgin would not have age like that, sama sa mga kababayan. Nagkatugon ng mga kababayan nga nagpuyo sa kaputli, matupad ni Michelangelo, no? Nagpabilin ang ilang kaanyag sa ilang kabatanon, bisan pa man sa mga kalisdanan o sa mga kasakitan sa kinabuhi. Makapamalandong ta mga igsoon nga sa kanunay kung anaan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, bisan pa man sa mga kasakitan, sa mga pagsulay o mga pag-antos, ang Ginoo sa kanunay naghatag kanatog kadasig, kalig-on, kaisog. Sama ni Maria, di maambitan usab nato ang mga pag-antos o mahimo kini siyang gaan sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, di pasaligyan man sa atong Ginoo nga gaan ang pagapasanon nato nga yugo sa kinabuhi. Hinato ta mga igsoon nga diha sa atong pagpamalandong ni Maria ang Birhen sa kasakit, ana to magapamalandong usab kita sa kaakuhan sa atong pagkaanak sa Dios, nga sa kanunay unta anak kita, tagaan kita sa grasya sa pagpuyo sa kinabuhing balaanon, sa pagsalikway sa kahigayunan, sa pagpakasala ug paghalad sa tanan nato mga pag-antos, isip mahimo kining sakripisyo tungod og alang sa himaya sa Dios. Ug hinaton ta kita
mamahimo nga kabahin sa istorya sa kaluwasan nga naambitan sa matag sa kadaghanan diha sa pagpalansang ni Jesus sa krus tungod sa gugma kanaton tanan aron sa kaadlaw ni hana niining tanan mahiusa kita sa himaya sa Dios didto sa langit. Hinaot paunta. Amen. Manindog.